Kutuga des akong minus 1. Uy, impas lupig na dyan ako si Arke, ano ba? Karon ka, kabalo na akong minus 1. Kusuga na sa akong minus 1, oy. Makabalo sa dugo ni Arke karon ba? Impas yun na imong lastiko, Arke. Hutdon yun ako na. Nanadyo ko pa tikas ni mo. Kay naong pa lang ni mo daan. Tikasan na kayo. 2, 4, 6, 8, 10. Pulo naman dahil niya akong lastiko, bay. Imbargo, magut sa teacher na mo akong lastiko tanan, bay. Mau na lang na inabilin. Saya nga ato, eh. Daog pa ba atong tato na akong kamberto. Pero sige lang. Mangita rin kalaban, padaghanon ako ni. Hala! Hala! Dagaan ng lastiko ni Bertoy! Kani! Nagpalit ang pundi ba? Kay daghan man kayong lastiko! Nagpalit yun ni Apsiya ba para sa kuha? Siya may nakapabaga sa kong lastiko kay pirmi man ako siya tikasan. Kani akong pulo! Mangamong na pudni! Suklan na po na ako siya, Bi! Ako sugan na yung kain mo basuka, oy! Uy, ay! Kabalo na ako mo minus 1! Hala! May baka kabalo kag minus 1! Ako anay, basuka na dyan! Uy, kani! Kadi kabalo minus 1! Tudtod yun ang yaharon! Suklan na nina ako, be! Kabalo magitang minus 1 o minus 3! Kusok pa yung tagtaklubo! Dampatay! Hala! May pa nangagit, oh! Oh! Sige! Kahawd na ako! Uya! Tagpilay man ta! Hala! Mao pa yung ngunong tagpila! Nga kagamay rin yung maglastik ko! Oh! Gamay bitaw! Pero yayay, oh! Yayay bitaw mahurot na! Basig mawila ka! Unya! Tagpila man na! Kani! 2, 4, 6, 8, 10! Pulo ni ka ba? Kana! Shoot na! Kagamay, ana! Sige! Dali! 2, 4, 6, 8, 10! Amin na mo, be! Yara, okay! Aron makasabot na ta! Dali na! Dali na! Oh! Raw! Are na! Minus wala yung taar ka! Wala yung basukahay! Oh! Bala di ko kabalo! Impas yun eh! Iyaharon harbot yun eh! Pinaya po ni Mog minus 1 Arnold! Baon nga kabalo! Uy! Unsa ba ni? Pagtinan eh! Dati! Nakusog pa dyan na! Nasipyat noon! Na! Baon na! Pagkagat tayon! Uplok man na kang minus 1 dahil! Yate man niya! Ba dyan na tangang isa! Bungking na to! Awa na dira! Awa na dira! Oo! Tanawa! Bungking na! Ako na nimburakon! Hala! Hala! Bungking! Pare sa naroon! Yate! Napinglan ba yung isa ba? Ay! Wala na! Daog na ko! Daog man di ko diha! Pinakupil di ko! Oh! Daray mo isa! Yate! Nasaan ko na? Terus na! Tag-19 hay ta! Sige! Tanaw! Tanay mong kahawd ron! Huwag makahurot ka sa kong lastiko! Kadaghan eh! Akong lastiko! Makahurot ka kaanay! Sige! Nara o! 19 ni! Pag-ihaps ako! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19! Nara o! Abi! Kaya ito i-arrange! O ako una! Gusto mo na! Nagbasuka naman ka! Ay, minus 1 ay manayno! Sorry, God! Dito ka na po na yung katikasan ba? Sige na! Sige, dili, lagi! Tikasan mo kay ka! Oy, kini! Kay ka nga ang isa! Hala! Kang adyo di ay! Pero nakapaak lang! Impas ni Ron! Paak si mong mata! Mangatek pa ka! Uy! Paano ba yan? Ubus mo ulit! Yate! Nakusgan naman bay! Mana! Mauna ingon mo! Practice ka! Pero dili ka kabalo mo adjust! Yate! Magkuha na po niya kung sinalapit bay! Sige, sige! Shoot na po niya ako at na! Pila ganin Art? 19 plus 19! Daw? 19 plus 19? 48! Ah, Brita! Yun mo! Basta sa lastiko pero sa klase! Bugo kayo! Hoy! Namali lang gani kong siyam! Isa right check! Pero sige na! Daghan! Magkakagistorya! Dali na! Magkuha sa ko! Maunin na ko, be! Maunin na kasagabal ba? Maunin na kapildas ako! Kaya makapokus na ko, ano? Dili na ibutang! Eh, basing matagak na! Dito po na! Basing matagak sa baba! Kaya bakilid, brother eh! Sige na! Magdampa na ta! Basukay na po ta! Uy! Kani! Karon ka! Bungkig na! Basuka na ba yung gamit? Makatira na yung si Busarki karon! Yate! How daw? Pilde mo siguro kuha na ron! Karon ka! Burako na na ako na eh! Belinis! Yate! Tunso na po naman! Paano ba yan? Sports na lang net? Dili
Wala man